sa ka. Kumusta ka ninyong tanan nga mga artista nga magkakapag o kinabuhi nining akong suwatang? Ilabi na, sa libo-kalibong tigpaminawan, niining nga dumanan sa usa ka awit. Ako si Christine. Sa dili ko pasugdan sa pagsayasaya nga akong sugilanon, palihog sa pagtugtog sa awit ni naguluhan, paubaya. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mogining sa kababae nga taga Midsayap Cotabato ang atong matatampo nagdasangan nga Christine. Sige, hilak lang gid, Mads. Ipagawas ang kong nakahuot sa imong dukan. Sa babay ako pagkuwang ni pare ni mo, Matsoy. Ganun na ka ako pa ba siya sa pagpagabit? Mads, ang mga lalaki manggod, polygamous by nature. Pero, dili ba tanan sad ha? May mga tarusan. Ug, usa na ni ana nga kumpana. Swerte bitaw kayo kang patsron-ron, Mads. Parion maganda siya. Mga buotan kaayo. Stiktuan. Ay, magpare gudun ta na siya, Mads. Kuno pa siya madagit sa akong saya. Saon? Gwapa masagug ko. Nikatawa na gitaon. Naamong ka, Mads. Maayo na lang. Maayo na lang, Mads, nga. Nakakatawa na yun ko. Day? Yan na ay. Adong, dara Miss Mads Silas kusina. Laos na lang dire. Uy, mau ba? Kaluoy ko din mo, Mads. Lagi, Pads. Dong, okay na ba nimo kung anilang una si Mads Silas sa ato? Samtang nagpahuwas siyang kay ubos ni pare pa. Magpalabay raman kuno siya sa kay ubos. Dili man kuno siya makigbuwag. Unya, naibaw si Pads nga niya kasamo. Wa pa. Mas may tingali nga imong pahibawon si pare nga niya kasamo. Karon di sad taon to magkabuang sa papangita nimo ba? Ay, pasagdan na gula nato siyang makabuang sa pagpangita ni Maricilia. Ay lang sa taon eh. Mas maayang pahibawon na gid nato si pare nga niya mas mari din ba. Karon di madungagan og laing problema ang usa ka problema. Wa pa nay plano mo balik sa Maricilia sa ila? Oh, ha? Kay nga naman? Gisamukan ka na niya? Oh, wa man. Kay mutabang-tabang man siya nimo sa mga buluhaton dinis bahay. Mo-assist sa mga bata sa ilang mga assignments. Kapangutan noon ta bitaw ko niya. Maikog lang ko. Nagpaabot lang yun ko nga siya na mismo mo imusulti nga mapauli na sa iyang bana. Mo sa rin akong nabalaktan sad kay ang ilang mga anak dito ba ni pare ba? Hinuon, magatuan man sa ilang iyang ugangang babae. Oh, maayos sad eh. Uma, mapasumbingay lang ko niya may tungod anak kung wa pa ba siya plano nga mapauli na sa ila. Mupauli na ko sa amo, Mari. Nagkasulti naman ni Joel na mubalik na ko sa bahay. Maayo hinuon kung mauna. Mas malipay gud ang mga bata kung magkauli na mo ni Paz Joel. Kung agig despedida na ako din sa inyo kay mupauli naman ko sa amo. Ay mag-inom ta. Pauli ni Pads ron. Dinhibas inyo. O sige ba? Pagkatugulan ako sa iyo ang mga bata aron sa iyo sa tang makasugod og tagay. Panagsara bitaw. Ilang ko magpalabi ha. Dali ra ba kay kung maigo ka sa heart? Ako lay tubol sa imo kung dili ka makalahutay. Kanunay ba yagi ko mo daog sa beer drinking contest sa una? Mahog yun. Mama, dili ko makatug. Kuyugi ko sapit. Nakapitaw si kuya nimo. Pangatog na lang mo. Nakatug naman si kuya. Sige na ray. Pakatugaw na si Cleo sa ilang kwarto. Ito pareho na. Antod nga makatug. Nya, balik lang dahil diri. Ako lang sa itubos ni mo, Mads. Uy, hala. Nagtuog na ko blahos. Tupad sa mga bata. Sana man derong orasa. Uy, hala. Magalasayas na dahil buntag. Ako'y ang akong mga katakay. Uy, nagkahit na ba yan ng sala? Nangahubog na kita sila suron-ron og si Mads ba? Maong nagkahit na ng sala din eh. Mga butilya, pulutan.
Tatang naman ni, uy. Sukas lang orasan ako man. Magsusi ko sa amang kwarto kung basam ka magkubot dito. Ay, sakita sa mo eh. Nasobrahan na si inom. Mao lagi. Di lang muna tingali ko mo trabaho karon. Manawag lang ko sa opisina. Manangin ko nga mo absent ko. Ikaw mag-iiko. Sorry ha, nakatugyo ko gabi eh. Okay ra eh. Sama mo orasan naghuman eh. Mari gabi eh. Ambot ato eh. Wala naman ko makabantay sa oras. Nagdami yung among inom eh. Unsa ka siyang oras sa Mulakaw no? Balik sa ila? Nakamata na basab ka to. Ako ni Leon sa pikas kwarto. Dagan mo ko nga pason nga trabaho day. Mao nga need gyud kay nako nga overtime ko. Mao ba? Mausad ako lang sa gidagin to eh kay aron ba madungagan ang akong income. Kita magyapo yung makabenepisyo ana. Ang ako ba, nga tingali og magkapasmo-pasmo ka na lang ang kalaki nimo. Kay tagdugay ka mauli. Unya, maupay imo ipanihapon. Magsima-sima lang gyud ko dito sa trabahoan gud. Mao nga di ka nga mabala ka day. Ay, kadita, maligo na ako kay napilit ang akong lawas na. Kaluoy sa tawan sa kumbano eh. Andaman ko siya siyang iksusulog ng pangbay. Uy, sumarong murag na inikurog. Nanang nailaw man sa hapin sa kapre. Tanahon ko gani, pe. Ang sipi man di ay ning ron-ron. Pero hindi naman nang ilaw man sa hapin sa kapre. Oh, message di ay. Kinsam kay ni text ani. Akong tanawon, be. Kung maring sila yung madinigikan. I'm sorry, but I missed you. Love, Tanaka. Oh. Dili. Dili. Kasi buti pa sabutin eh. Unsa? Nag-ilis malagi ka? Mulakaw ka? Di ba mo marong day off? Oo, day off na ako pero mudo akong mama. Mao ba? Kung mao nang mudo akong mama, mukuyog na lang ko. Dugay na sa kuwa magkadoon ni mama ug papa nimo. Oh, mao ba? Unya nakailis naman ko. Padung naman ko. Padung na kulakaw. Unya, ikaw, wa pa gani ka makaligo gani. Wa ka pa makapakandam. Kwan, sa sunod na lang tingali ka, oy. Sa sunod na lang akong duaw, ha? Nagdali mo gugo. Sige, adto na ko, ha? Ginoo ko. Wrong sent lang unta ka itong nadawat kong text. Wrong sent lang kinunta. Kung nagbisyo magani si Maricelia, ug iyang giatbangan ang iyang bana, dili lang kinunta ang akong bana. Tungod kita ko kining imposible. Imposible kini. Nahuman ako kaliko. Unsa na makaaro-orasa? Mag-alas 11 naman dahil sa buntag. Mulakaw ko, mamumpra na lang ko. Kinsa man nga nawag. Uy, si Dayan man eh. Sugid ako manicurista nga musuri din is bahay. Hello, Bayot. Ganun na nawag ka. Yats! Yats! Ari na yun yun, ha? Ayaw magdugay. Papason ko ni mo? Tingnan naman. Hain maday ka. Asa man ko ni mo papaapas ha? O sa may espesyal nga okasyon? Mayo kayo, huwag ka magdugay, day. Mag-abot ka pa yun. Bayot. Wa makakita na ako ang imong bana, Yats. Yan isuot sa maungkan anan nga. May kaubang na yung babay. Nagawas na yun ko. Pagkakita na po niya. Huwag murag may something sila sa girl. So na yun. Si Maricela o si Ronald ka rin naasaw sa kalamisa. Ug sweet kayo silang nangaon. Ginawa ko. Doolon ko na sila. Mats? Oh. Pulos na giti ay mga paborito sa akong bana o akong paborito ang inyong mga gi-order, no?
Ang ako ganahan nga mga pagkaon, mausap di ay imong ganahan, Mats? Christine, Mga lami, no? Lami sa tingali nga akong banan, no? Mads, Maudi ay. Maudi ay. Abi na ko wrong sent lang ang imong message para sa akong bana. Abi ko bag, giatbangan mo ang sawa sa imong bana. Which is sayo. Og nagtuo kong laing lalaki. Dinaya gihapon ko ba? Tungkol dili man gyud ko makatuo. Mads, sorry. I'm sorry. Nangayo kag sorry. Nasa ato pa, tinuod ko di ay. May kahulugan yun ang maong text. O para gid ito sa akong bana. Natingtal ba lang mo sa usag-usa? Hangan ako, no? Nagpasak ka man ikong bitin sa amo. Nalukoy pa ko nimo. Mads, Kung pasayloon ta ka. Kana lang ha? Kung makapasaylo ko nimo og sa akong bana. Makaako ka pagkapag-atubang sa imong bana. sukad ka may mahitabo ni Ron. Wala ko mabalin sa ako. Ni paulit lagi ko sa kong ginikanan. Ah, kay guilty naman ka. Guilty ka kanako? Kamo, guilty ka mo nako? Buutan na kaayo ko, no? Christine, mamauli na ta. Sige na, tana. No. Dili ta na katugutan pa nga mo pauli pa sa ato. Oh, Dini karon sa atubangan ni Celia. Itugyan ta na kaniya. Nagpakasaha ka naman yun. Kamo! Nagpakasaha naman mo. Kamo na lang yun. Mga makasasa. Christine, Huwag mo'y pasaylo nga madawat kay kanako. Magpuwag na taron ron. Kung dili ako gusto nga makakita pa sa imong naong nga mo tungtong sa ato. Nilay ka si Papa, Ma? Oh, nilarga sa layo. O dili na ninyo makita. Kalaing ni Papa. Wala kasi masulti na mo ni Tutong. Mga anak ko. Dili pa makasabot sa pagkakaroon. Pero makasabot ra mo sa umaabot nga panahon. Tila man may kanya niya. Kilala ko ni Papa, eh. Nagkapawagin mi si Ron og sila gid si Celia ang nag-ipon. Sakit. Grabe ka sakit. Wag ko magdahom nga tungod sa akong kaluoy ni Celia. Nga ako pa siyang gipasaka sa amo kay na problema siya sa iyang bana. Pero iya ra sab di ay nga gitukob ang akong bana. Gaba na lang ninyo. Dini na lang kukutob. More power sa RMN. Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon, dining akong tulumanon, kining akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Atty. Ellen Bathan. Ingon man sa mga artista nga may maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Ako si Junjun, 20 anyos, minyo ug may anak, taga Calatrava, Negros Occidental. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa kagubot sa kaminyoon nga akong gisudlan. Aron iyang hisabtan, sugdon ko sa dihang uyab pa mi sa akong asawa. Ingon nini ang mga panghitabo. Ay, musta naman mos Maricon, bay? Ha? Saba mo eh. Oh, Kamuro ba nakaingon ha nga nagkauyab mi sa Maricon? unsa? Nagkauyab mi. Tungod ra ninyong sungog-sungog ninyo. Kauyab na kog ahat. Oh, dayabang ni noon ni Ron. Nganong kami may imong pasolon nga ikaw may nanguyab niya? Kamo may nagtupo-tupo. Panya kay lagi natandog pa sa akong karbo. Abi pala di ko laki. Mao nga nagpakalalaki ko. Ako na lang gipanguyaban. Kay sige mamugingon ni Maricon nga nang regards ko niya bisag wa. Nya kay mauwa man ko nga sukmata ni Maricon. Nga nang regards pakulo ko niya. Na, unsa na minahon ka, oy? Inay, magpasalamat ka na mo nga nakauyab ka sa among tabang. Murag kamay pa may imong gibasol nga nakauyab ka. Ang di man unta ko manguyab ni Maricon. Oh, Kapanguyab lang ko gahat. Uy, Time pa. oh, Nanuwag si Maricon. ha? Asula gini ni magsigig check up nato eh. Hinumoy. Hello, Kon. Hello? Asa ka? Di ako silang dino. Ano naman? Nahagit ka sa ilang dino? Sige
Sige ko no, magkikistorya ko niya, bi. Bay, si Maricon, oh. Ha? Oh, di. Hello, Daikon. Ay, salamat. Kay kamo gid ay ang nagkuyog ni Junjun din. Aw, nagsusi ra day kag nagsulti bas tinuod si Bay John. Ibalik niya ang cellphone, please. Di. Oh, bye. Sige. Git-check up ka di. Saba diya. Hello, Kon. Nalipay ko. Kay nagsulti ka gid ay sa tinuod. Mahal gid ay ko nimo. Ari ako sa bahay, bi. Kay may importante ron ta pa nagsultihan. Ha? Unsa ba ito pa nagsultihan, Kon? Kuan ba? Kanang... kanasa pa man ka mga tubang sa ako mga ginikanan. Ha? Mga tubang na, uy. Kay nauwaw na kaay ko sa ako mga ginikanan ug mga kaliwat nga. Nag-uyab na ta, apan wagi ko nimo og hagdag pakasal. Ha? Kasal? Magpakasal na ta, June. Haba? Kon, ay, di, para ba ko andam, Kon? Wapang ko'y tinigom para sa tong kasal. Aw, okay na ko, ugway na kong hikay, uy. Okay na gani ko, bisag sa mayor lang tapakasal, dili lang sa simbahan. Unsa? Sige na, pakasal na ta sa mayor. June, ha? Ha? And now I pronounce you husband and wife. You may now kiss the bride. June, kiss ko no, uy. Siya pa, mauwaw gina siya. Hey! Minyo na gyud ang akong amigo. June, may surprise ko nimo. Ha? Unsa man na? Mabdos na ko. Ha? Mabdos na ka? Oh, ano morag nag-uol ka man nga namabdo sa si Maricon. Wala. Mahigot na gikumayon ining Maricon. Oh? Usagi kas nakaingon ini habay dino. Oo. Bay, paminaw. Ay kabala ka, bay. Kung dili ka gyud mahigugman ni Maricon, no? Sud sa inyong kaminyoon, antusa lang ang 7 ka tuig. Ha? Unsay 7 ka tuig? Abi nimo, mo expire man ang kasal sa mayor human sa 7 ka tuig. Unsa? Nadaragi ko sa sungog-sungog kung anong nakasal ko sa kong asawa karon. Og natintalasab ko sa kong asawa nga mo'y nanghagad na ko nga magpakasal na may kay nauwaw na ko na siya nga wa ko mohagad og kasal niya. Imabdo siya og nagkaanak mi. Apan wagi ko makatuon sa paghigugma niya. Mao nga natintal gi ko sa laing babae. Unya, Ay, pagkahanggaw, baya ni mo, Junjun. Nagpakasal kang Maricon, unya karon lain na sa nang gikapuyo ni mo. ibaw gina siya nga wagi ko mahigugma ng Maricon. Uy, amaw, nganong imo man ang gipakaslan, be? Sungog-sungog rin lagi to sa kong mga amigo ma. Og natintal ra ko. Uy, Junjun, dili ka batang way buot nga madiktahan og tao sa pagpakasal anang imong asawa, uy. Yabag ka man ka, ha? Imo nang kagustuhan. Ma, Unya, unsaon man na nimo ron? Nga nahibaw naman di si Maricon nga may lain ka ng kapuyo. Nasuko naman niyang mga kaliwat. Dili ka naman gani hinuon paduolon sa inyong anak ni Maricon. Nang hulga ang kaliwat ni Maricon nga kulatahon kanila kung magpakita ka pa dito. ma. Oh, ayaw lang sa ugato sa ilang Maricon Jun, uy. Kay dili sa ko gusto nga may daotang mahitabo nimo. Ani, Basin unsaon ka unya sa iyang mga kaliwat. pero ang among anak, di na ako makakita sa kong anak. Ayaw ka balaka na imong anak, uy. Kay ingon pabitaw sa akong mama. Nakana ko nung anak, mangita gid ko na og amahan. Ha? Mangita ra ng imong anak puhon nimo, Jun. May umaabot na bitaw tang anak, Jun. Dili ka na unya mingaon sa anak ninyong Maricon. Ani. Tiyo, tinuod na nga ang kasal sa mayor mo expire og pag-abot sa 7 ka tuig. Uy, kisa may nag-ingon ni mo anak, ha? Akong amigo. Uy, dili, uy.
Way expiration ng kasal. Mayor man o sa simbahan. Mao ba det, tiyo? Anong nangutana mo kanakuha na, Junjun? Tungod din akong sitwasyon, tiyo. Kasal mi ni Maricon sa mayor. Unya ka mailain man ko nga kuan kaipon karon. Mao na ron. Masulti ka lang nimo no, Junjun. Nga way expiration ng kasal yun ni Maricon. Gawas kung magpa-annul mo. Ha? O na, annulment. Mo lang na ang magkapagawas to niyo sa kabinyo yun ni Maricon. Kana kung may kagasto ka ng annulment. Mga pila man kay gastoan ang annulment, tiyo? Mga naagi na sa 300,000. Ha? 300,000? Dako ako di ay. Nahinayak lagi ko pakasal atong akong asawa. Og sa kabatan-on pasab nako, mao nga karon nga nakakita nako og laing babae nga nahigugma gyud ko. Natawag lahi noon siya nga akong kabit. Ang ako mga pangutana mo kini mosunod. Unang pangutana. Sa mayor lang kami nagpakasal sa akong asawa. Tinuod ba nga ang gisulti sa akong amigo nga mo-expire og inikabot sa 7 ka tuig ang kasal sa mayor? Ikaduhang pangutana. Mapreso ba ko ini nga nangabit man ko? O mabdos ra bang akong kapuyo karon? O nag-ipon mi? Unsa may akong kaso? Ikatulong pangutana. Kung manganak ning akong kabit, unsa may apelyido nga dadon sa mga anak? Ako ba? O sa akong kalibin? Ikaapat na pangutana. Nasuko ang kaliwat sa akong asawa nga nangabit ko. Di na ko nila paduawon sa mong anak sa akong asawa. Makatarunganon ba sila? Kaya ilang man kuno kong kulatahon kung muduaw ko sa akong anak. Kung ilagi kong kulatahon, magkakiha ba ko nila? Ikalima og katapusan. Gusto na lang ta ko nga magpaanol sa among kasal sa akong asawa. Mga pila masay gasto ana. Tinuod ba nga 300,000 ang gasto kung magpaanol? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran. Junjun. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan o kauban ng ako ang partner nga si Dr. Rene Obra. Kami ang muhatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana o problema na may punto medikal, legal, personal, emotional, behavioral, psychological, mga problema sa mga ginadiling droga o kita na wag tangan nagpag-asa, depresta, please lang, ayaw gyud taon mo guna-huna og mga bati og mga dautan. Ang kaning ato ang mga suang mong atong mga problema ug ato lang ning isuwat natay kapahungawan, natay kapangayuan og tambag. Ayaw gyud mao ginay ti mahilhan nga naay pag-asa. Mao na ang rason nga naa ako si Attorney Elaine o si Dr. Obra nga muhatag og tambag ninyo. Kay amo ang gusto nga matabangan mo, maabagan mo, magiyahan mo anang inyong mga giagian karon og bisan man lang sa ingon ani nga pamaagi, magaan-gaan ang inyong pamati ug maka-realize mo nga lumalabay ra gyud ni tanan, no? So ipadala ang inyong suwat diri na mo ipahungaw na. Isuwat kag papel ballpen o ablihin ang inyong computer na atay email address. Ato ang email kay suliran_612@yahoo.com. Naasad tay Facebook account nga kini ang akong Suliran official writers page. Naapod tay postal address nga 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Mapasalamat ko sa ato ang mga director, scriptwriter ug ato ang mga artista sa kahanginan kinsa mo'y naghatag og kinabuhi sa inyuhang mga suwat suliran nga gipadala diri namo. Thank you kaayo kay kung dili kaayo lingaw no ang ato ang programa nga diretso lang taghatag og tambag, di kaayo ta feel di kita maka-relate niya, and I'm sure natay mga maminaw nga wa mo padag suwat pero pareha anggid-anggid og mga giagian og mga problema and makalingaw kaayo. So thank you kaayo sa ato ang RMN production nga staff, from the editor, from the scriptwriter, from the spinner nato, no? Thank you kaayo ninyo og good job. Maski pag naay pandemya mga sukintig paminaw padayon gud ni sila record para lang gyud makahatag og kalingawan. Ato ang letter sender karong adlaw taga Calatrava Negros Occidental. Hello dinha sa mga nagpuyo sa Castellanes Street, labi na sa mga Andrada family. Ako ang best friend
Pag high school, naagyo na din nagpuyo sa una, pero na naman to Chicago, si Roan Andrada, ug ang Tita Minerva Andrada, hello, ug maayong pagpaminaw ninyong tanan. Ato ang quote for the day, nag-ingon nga, marriage is not a game for the young. Maubitaw na, tinuod gyud. Kay dili man ni balay-balay good ang kami niuon, ngay niguman mamauli na tas ato, kay gitawag na tas atong mama ug papa kay manihapon na. No, ang kaning kami niyoon forever tininuod ni dili ni tiaw, di ni binuang, and kinahanglan gyud nga ready ta, andam ta, and that mature na ato ang huna-huna, nga mausab na ang ato ang kinabuhi tungod kay naatay responsibilidad nga gisudlan, no, diris ka to ang kami niyoon. Punto legal, karong adlaw, klaro kayo sa ato ang drama nga ato ang na sinati nga naminyo ni sila tungod kay gisungog-sungog manggod. Unya kay natintal man tungod kay mga batan-on palagi. Unya gikonsensya kay nabuntis man no? Unya maong gikasal ni sila apa ni abot man nga nahigugma na gyud siyang tinuoray sa laing babay nga mawagtang nanuon ang iyahang matawag na hinuon gyud niya no nga kanang sorry for the word ha pero mo man gyud gitawag gud nato usahay no kabit katus ani no ang ato ang letter sender si Junjun. Nag-ipon sila og namabdos pud ni sa ani dihang nahibaw-an sa kaliwat ni Maricon katong iyahang asawa gidid-an na siya pagduaw sa ilahang anak ni Maricon kay kulatahon siya magpakita pa siya sa iyahang anak. Okay, unang pangutana, sa mayor mi nakasal sa ako ang asawa, tinuod ba nga ang gisulti sa ako ang amigo nga mo expire og 7 years ang kasal sa mayor, diin man na napunitan sa imuhang amigo ang iyahang panghuna-huna nga naay expiration date, depende og asa ka magpakasal. Huy in town, basta authorized lang gyud no sama sa mayor ang ning kasal ninyo, naa kay marriage certificate na rehistro forever in town ang tamla ana dong ug inday. John, dili gid in town na tinuod, walay expiration date ang kami niyoon. Maski pag kinsay ning kasal ninyo basta naa kay marriage certificate. Gusto kag ma-invalidated na, magpaanal gyud ka or magpaabot kang kwaon ang usa ninyo. Ang problema ikay mauna ay ang bubulahan dito ang imong asawa. Gusto ka mo hawa mo gawas din ha, magpaanal ka kay walay expiration date ang kami niyoon. Ikaduhang pangutana, mapriso ba ko ani nga nangabit man ko ug mabdos ra ba ang akong kapuyo ron ug nag-ipon mi unsa may akong kaso. Okay, laki manggog ka John, ninyo ka naa kay tulubagon sa imuhang asawa. Usa sa imuhang responsibility ug obligation is to observe mutual love, respect, fidelity. Higugmaon imuhang asawa, respetuhon siya ug di ka mangitaglain. Zero kita dihang dapita kay nangita kag laing hinigugma. Syempre wa nimo respetuha kay imo man siyang gibiyaan. Ikatulo di ay nangita kag lain, so ex gyud tatanan ani. Unya ang ato ang balaod nag-ingon nga kung ang laki minyo, unya makigpuyo og laing babay nga di niya asawa, unya ang ilahang panagpuyo mura sila banag asawa, unya skandaluso. Ang ilahang pagpuyo, isip ba nag-asawa, ang kasong ipasaka laban nimo is kaso nga concubinage. Pwede sagang malabayan og kaso kanang gitawag natong Republic Act 9262 nga kung pananglitan makitaan nga naapektado ang imuhang asawa emotionally, psychologically, nakabitaw kag mga bati nga gawi, samot na nga wa ka mohatag baron tingali sustento para niya as spousal support ug child support sa inyong bata. Basin pug maigo pug kadihang dapita sa Republic Act 9262. Ikatulong pangutana, kung manganak ning akong kabit unsa may apelyido nga dad-on sa among anak, ako ba o sa akong ka-live-in? Now, ang kanang bata nga inyahang ianak, hands down illegitimate gyud ang status ana. Kay minyo man ka. Ang balaod pwede manggod dili manggod ka pwede manggod makadala no ang bata sa apelyido sa papa kung imuhang angkunon. Kung nabuntisan lang manggod nimo wa mo nagpuyo, di ka makihag concubinage, di ko ka makiha tungod kay laki man ka, di man ikay mag-bring honor sa pamilya, dishonor sa pamilya, mahog na siya nga dili ka makasuhan kay nakabuntis ka.
no? Nakasuhan ka tungod kay nakigpuyo ka anang bayhana nga di nimo asawa nga mura niya ang inyong panagpuyo isip ba nag-asawa isip man nagtiayon, okay? Now pwede ba siya makadala sa imong apelyido? Yes, pwede siya makadala sa imong apelyido kung imong i-acknowledge, okay? Ikaupat og katapusang pangutana, adire katapusan kay 5 man eh. Second to the last pa di ay mga sukitig paminaw. Nasuko ang kaliwat sa akong asawa nga nangabit ko. Natural. No, maski ako. Dili na ko nila paduawon sa among anak sa akong asawa. Makatarunganon ba sila? Kanong ikaw dong, makatarunganong nangabit ka. Kay ila man kunong kulatahon ko kung muduwa ko sa akong anak. Kung ilagid kong kulatahon, makakihab ako nila. Okay. Now, of course, di jud ko mo konsentian ang imuhang gibuhat. Di man na sayop mahigugma taglain, pero minyo manggog ka. Kung di na gyud ka magmalipayon, muagig buhaton gid nato ang sakto. Gawas usa sa imong kamilyoon. Lahi man gud mo gawas lang kasi inyong balay physically, no? Kumparaan nang mugawas gid kasi imong kamilyoon meaning magpaanal ka. Meaning girespeto nimo ang pamilya sa babay, girespeto pud nimo ang imuhang current nga uyab karon, no? Kay kana si Ani, kay hatagan, di pod nimo itugot nga tawgon lang siyang kabit, no? Tawgon lang siyang number 2. So, I hope buhaton nimo ang sakto. Now, kabahin sa ilahang kasuko nimo, I think normal ug natural pod na nga malagot sila nimo tungod manggod pod sa imuhang gibuhat. Kinsa may malipay, no? Syempre, makakita kang nasakitan ang imuhang igsuon, ang imuhang anak, malangya tungod nga ikaw mo'y ninghatag og kasakit niya, malagot gyud pod na. And initial reaction gyud is ang bata. Now, going to the bata, I hope kamong tanan nga naminaw diri, inyo pod untang huna-hunaon, nga kung maglago ta sa amahan or maglago ta sa ginikanan aning bataa, ang bata di na to at napahimungtan sa ato ang kalagot, ug di pod na to ang inon. Timan nga kung kaayuhan sa bata nga makakita sa iyahang ginikanan ug makaila sa iyahang mga ginikanan. Dili pod ko muuyon gud anang the usual nga kung although makasabot ko ana nga reaction, I hope later on kung mabugnaw na makahuna-huna sila ug makarealize sila nga ang kanang pagdili sa bata nga makakita sa iyahang amahan di na makaayo sa development pod sa bata. Ang kanang issue sa support, kanang issue sa spousal support, lahiun na natong storya, inyuhan ng pagasturyahan, isip adults, isip mga tao nga sakto nagpangutok, isip nga mga tao nga sakto nas edad, nga mga mature na, mga edukado na, no, mga naisaktong pamatasan, ingon anaon na nato pag deal og pag-approach, no? Now, kung kulatahon, di pug ka pwede pod musugot, no, nga mudasdas pug ka dito. Kung muadto ka, kay wa na po kay respeto, basin matrespassing ka, makihapog ka. Of course, kung kulatahon sa gyud ka, di po sakto ilahang buhaton, kay wa may katungod, no? Ang maski kinsang tao, maski pag nibuhat og sayop nimo nga mubaos og laing sayop. Okay? So, ug kulatahon ka, of course, makakiha ka. Ikalima, katapusang pangutana, gusto na lang unta ko nga magpaanal sa among kasal. Very good! Pila may magasto ana, tinuod ba nga 300,000 ang magasto pagpaanal? Dili baya? Naabaya gyud uban nga mga abogado nga mas ubos, no? Og fees, magdepende gyud na sa abogado, so mangita lang kag abogado nga kaya og musugot nga i-lower ang ilahang attorney's fees para matabangan ka. Naag daghan din ha. Ang importante magpaanal lang gyud ka kay para nako mao gyud na sakto gyud nga buhaton ug imong gihigugman is ani kaning imuhang true love karon, hatagan gyud nimo siya sa sakto nga titulo. Make her the legal wife by going out of your marriage. Kay para pod matagaan, and this is the best gift nga imuhang mahatag sa imuhang asawa karon, ang iyahang freedom. Kaysa para makapangita na lang, free na pod siya nga makapangita og lain og move on. Okay? I hope you will do the right thing, Junjun. Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa, kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Man Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw.